Hard work. Don't believe in luck. Believe in hard work. Avoid seeking Kaya na? Shortcuts because success Kaya ang comes langon, from alang, dedicated kaya ako effort niya. and perseverance. Sabi, batik. Patience. Success rarely Importante happens nga maayo. Overnight, and being patient during challenging times allows you to stay committed to your long-term vision. Three, sacrifice. If you don't sacrifice for what you want, then what you want becomes the sacrifice. Achieving success often involves giving up immediate gratification to prioritize long-term goals. Four, consistency. Consistency is what transforms average into excellence. Repeatedly taking action toward your objectives increases the likelihood of achieving your desired outcomes. Five, self-confidence. Self-confidence Wala. Is knowing that you'll be okay even Mata na, if mama. Others don't approve of you. Having confidence Tulog in pa? yourself allows you to face uncertainty Mata na. with a positive Ay, mata na, oy. Success Tingnan na, bisita. demands five things. Ha? Don't believe in Iman. Avoid seeking shortcuts because success comes from dedicated effort and perseverance. Two, Yes, patience. kayo. Namoy Milo, no? Rarely happens Ah, dahil, bebe. and being patient during challenging times Live lang ko na. Kamot lang diyan na. Ay, Milo? Sacrifice. If you don't sacrifice for what you want, then Asa? What you want becomes the sacrifice. Ano, gadlok sa bigyan? Success often involves giving up So, okay. Dara. to prioritize long-term goals. Four, consistency. Consistency is what transforms average into excellence. Repeatedly taking action toward your objectives increases the likelihood of achieving your desired outcomes. Five, self-confidence. Self-confidence is knowing that you'll be okay even if others don't approve of you. Having confidence in yourself empowers you to face uncertainties with a positive attitude. Success demands these five things. One, hard work. Don't believe in luck. Believe in hard work. Avoid seeking shortcuts because success comes from dedicated effort and perseverance. Two, patience. Success rarely happens overnight, and being patient during challenging times allows you to stay committed to your long-term vision. Three, sacrifice. If you don't sacrifice for what you want, then what you want becomes the sacrifice. Achieving success often involves giving up immediate gratification to Di ba, prioritize tapos. Long-term goals. Four, consistency. Consistency Ay, is what pagpasaro na. Ah, di, sorry. Ya, karon og ma, di sa tamaligo. Oh. Good morning. Wala na nimo pagkapiha pa? Wa man daw iya sa big light. Ah, wala, wala na ko ana. Wala na ko mo ka nang dinikinahon. Tanawa si sir o di naka sulay na. Ay, kasulod, oh. So, murag di na kay kakuan ba punga. Pila eh. O di na kay kapunga. Wapo na akong ginawa. Ganina tos picture ni Kay Eric mo, punga lain. man kag Bunga kayo. oh. Tunod lingkod siya daw ah, ang punga. Bunga bunga eh. Oh. Ginawa lain na akong ginawa. Di magic. Oh, ron, ron. Yahay na kayo. Imong Nakaana imong kayo. naong, kuha na kayo imong naong. Wala na kayo. Bahalag sakit, mapil man yun mo nga. Oh, bala. Sa kuan, oh. Yan ang sakit niyo, balik ko nang hilot, di na nasakit. Kaya human na, man, buak naman to. Wala kayo hilot. Sa ko ni lami mo video sir. Eh. Katawa ko sir. O sa apog ba no? Muna mo ko taksar ako mo nung mag-isip, kung sa'yo manaikan po. Ayaw pong hinagi. Bilang, Inom lang ay bilang lang matawag ang silingan nga. Kaya na okasyon ba? Oh, Biya-biya lagi ko, sugan ako na ako. Garilyo, baga naman tumigil. Tusik-tusik lang ko ayaw ko nang kuan. Wala na pala yung utabang. Wala dyan lain eh. Gano na utabang dito di ay. Ah, dili ay. Mangkamay kita kaguri Oh. yun. Ay tang utabang ng tagya sa San Miguel no. Dili mo kuyog, dili mo kuyog. Ya lami ra ba sa nabutang ang ice. Hindi na tagay eh. Guys, tagay oy. Sapan, Ay sapan. sa istorya diya ya, pasa na na. Sapan pa yun. Sampuan ba yung gunner, wadugay kayo. Dugay man na ipasa, no? Yang Inom gan kaya ituyo. Ang gunner ba, wala para ba mo inom? Ito ate kayo. Hubog-hubog na na yun. Kung naging gunner, bro, wag mo inom. Manako ba? Ha? Nagpaspas man kay sa kuha, pre. Marunong yung gunner eh. Mana lagi ko, wala ka kabantay, bahubog na jud ka. Tingala, gunner ba? May pa kayo mo drive. Oh. Yabo man siguro mo, pre. Sa ulo, lami kay sa ulo na ako. Abot sa likod, ah. Feel yun yung kuhan mo. Kani, nakasuway na lang siya ang hard ah. Balik na ni, hindi ka nag hard eh. Kani, kapoy, kapoy kay ko. Tayo. Yung lawas. Yan na sir, mamay na ka. Salamat taon. Jesus name, ayun na. Salamat taon. May just jogging pants jacket. Thank you for watching, guys.